Hi guys, mayong hapon. Ako na dahil po ni si Roger Bolano, ang inyong amigo. Mayong hapon sa tanan. Nagloading mi karon og kupras diri sa Iloilo. Tanawa ninyo guys, among kupras, mo na kamong karga karon. Kupras. Men. Kupras among karga. Kaya na kupras gikan ni sa budiga nila, kani gikarga sa truck. Biraho na sa mo ang crane, kana mong crane. Crane. Biraho na. Nya mo atras ang truck para sabitan sa hook. Awa, to ijo mo gamay. Oh. Mao na ang proseso sa magkarga o kupras. Na, biraho na yang bakit may tawagan ng box. Bakit na, bakit? Ato nagibutang na mo sa pruwa. Naawa ninyo. Oh. Mao na ang karga ka na mo karon, kupras nami karon sa Lapus, Iloilo. Nagloading og kupras. Dalho na mo og kuan Kiwalan, Iligan City. Para dito na isa ka taon na tigabri sa bakit. Nami karon sa Lapus Pier. Ay kani mo na ang pier sa Iloilo. Nay mga passenger padong na og Gimaras. Awa ninyo. Gimaras, padong na sila Gimaras, Montenegro. Kani padong kanang dakong barko, padong na og Palawan, akong video mo gamay kana, padong nagpalawan. Palawan. Mo na karon among karga, mayong hapon sa tanan. Mo na mong karga, tanawa ninyo, kupras. Kupras sa mong karga. Sige pa mig loading. Loading pa mi. Oo, gibira na sa mga operator. Mana mong karga kupras. Basin mahuman may ugma, wala ko ka vlog pagsugod. Pasensya ay kita ninyo, sunod na pod ako nang i-vlog. Magloading og kupras, magloading simento, magloading og mga fertilizer, abono o uban pa nga mong karga. Ako ra nang i-vlog. Naawa ninyo mo na mong karga kupras. Tanawa, kupras. Anong karga ang kupras? Mao karon ang update sa akong video, palihog og subscribe ninyo. Kung kinsa tong gustong mo subscribe na mo. Mo na karong update sa akong video. Salamat.